magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay, itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay ug paghigugmaay, makapahimulos kami sa mga ganting away katapusan, diya sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Hinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Patalinghugi ang kaalam, kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala, o kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa pagpasidungog sa inyong mga inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atiman na ang imong amahan inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol samtang buhi pa siya. Kaluy-i siya, bisan kung ango-anguhon na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo panglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulan sila nga madlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga madlukon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan.
asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo, libot sa imong talat. Nagalakaw sa iyang kadalanan. Ania, ingnon niini pagpanalangin ang tao nga mahadlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kauspawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ulan sila nga mahadlukon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya ug gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, ug magmapailubon. Pag tinabangay ug pag pinasayloay kamo, kung duna kamo'y mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. Ug magpasalamaton kamo. Papuya sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Jesus. Uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda ug tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-daoga.
Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mo kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag, mawad-an sila kadasi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo ug miingon, "Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo, kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon." Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug niadtong gabihiuna mikagiw sila sa Ehipto. Ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, "Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto." Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto, pinaagig damgo ug miingon, "Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata." Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug na mauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao mao'y nay hari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya pinaagig damgo. Ug busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagatawgong Nazaretnon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
magpabilin nga magbarog. Mga igsuon kong mga kaparian ug mga reliyoso, mga pinangga namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diha ni Kristo. Sa di pa nako i-deliver ni akong mensahe, mohangyo ko ninyo lingi asang inyong mga tapad. Okay? Munyaing na dayon ang Pasko wa pamahuman, mudawat pa kog pinaskuhan. Oh, sige. Tinuod baya ang Pasko nagsugod December 25. Unya kining maong panahon magpadayon hangtod sa piyesta sa pagbunyag sa Ginoo. Ang Domingo human sa Epipania. Ang problema natong mga Pilipino kay sayo ta magsugod og Pasko. September pa musugod nag-awit og Christmas songs, no? Kunya magsugod na tag-organize og mga Christmas parties. Ang Adbyento para nato mga Pilipino Pasko na. Dili sibo tungod kay ang Adbyento panahon pa na sa pagpangandam, paghinulsol, pag-andam sa kasing-kasing. Tungod kay magsugod tag sayo, maluya pud tag sayo. Inig human sa 25, mura nagway Pasko. Pero unta maupay isugod nato. So ayaw mog ingon ha, belated Merry Christmas. That is wrong. Today is still Christmas. Christmas, Merry Christmas kaninyong tanan. O atong pakpakan ang Ginoo. Karong adlaw, duha ka bililhong okasyon ang atong gisaulog uban ning santos nga misa. Una, ang pagtak-op sa Jubilee Year of Hope. Ug ang ikaduha, mao ang kapistahan sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria ug Jose. Nindot pod nga nadungan kining mga kasaulugan tungod kay ang paglaom anha man sa pamilya unang makatunan. Amen? Kung inyong mahinumduman sa pagsugod sa jubileo, December 29 last year, dihay sagrado nga pultahan, i-Holy Door, giablihan sa Roma. Unya, doon na usay gideklara nga mga Jubilee churches sa mga dioceses o archdioceses sa tibuok kalibutan. Sa paghimo niini, mga igsuon, gipakita sa simbahan nga ang dakong kaluoy sa Dios giablihan para sa tanan. When the holy door is opened, it tells us God's mercy is wide open. When it is closed, it gently reminds us, now, take that mercy home.
sa pagtakop di ay mga igsuon sa Jubilee year karon, wa ni magpasabot nga ang grasya o kaluoy sa Dios muhunong na. Wa sab ni magpasabot nga mawala na ang paglaom. No, it simply means it is now our mission to share the grace of the Jubilee to others. The holy door is not closed so that grace may stop. It is closed so that grace may continue through us. Sugod karon, mga igsoon, ang holy door anha na makaplagan sa balay sa mga Kristohanong banay. Sa matagi gayon, nga ang panimalay magpakitag kaluoy sa nanginahanglang silingan, usa ka holy door ang giablihan. Sa matagi gayon, nga ang panimalay manlakaw aron pagduaw og masakiton o aron magbuhat og maayo, usa ka holy door ang giablihan. Sa matagi gayon nga adunay sakop sa panimalay nga magpakita og gugma, usa ka holy door ang giablihan. Every time a husband and wife forgive each other, a holy door opens. Every time parents listen patiently to their children, a holy door opens. Every time families choose love over pride, peace over anger, faith over fear, a holy door opens. Ang paglaom, magsugod gyud sa panimalay. Sa unang pagbasa, gikan sa libro ni Sirach, ang mga anak gipahinumduman sa pagtahod sa ilang mga ginikanan. Ug ang mga ginikanan, gidasig nga mahimong tinubdan sa panalangin, dili sa kahadlok. Gipadayag ni Sirach ang usa ka yano apan laom nga kamatuoran. Kung ang mga sakop sa pamilya, magpuyo uban ang pagtahod o paghigugma sa usag-usa, ang Diyos manalangin kanila. When a family cares for one another, it becomes a jubilee, where God's grace overflows not only within the home, but also to all who encounter that family. Ang paglaom, mga igsoon, dili unang makatunan sa dagkong institusyon. Ang paglaom makatunan ug una sa ordinaryong mga higayon diha sa pamilya. Diha sa hilom nga pagsakripisyo sa mga ginikanan. Diha sa mga anak nga makatun sa pagpasalamat ug diha sa pagpili nga mopasaylo imbis nga masuko ug magdumot. Sa atong ebanghelyo ning adlaw, atong makita ug madungog ang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria ug Jose nga daw wala mahimutang. Nangagyo sila paingon sa Ehipto, nagkinabuhi sila isip mga refugees. Nagatubang sila sa katalagman, kakulba ug kahadlok. Importante ni nga impormasyon. Ngano, ang Sagrada Pamilya wala magkinabuhi og sayon. Wala sila magpuyo nga way problema. Apan unsa man ang naghimo kanilang balaan, kini mao ang ilang pagsalig sa Dios. Isip usa ka pamilya. Hinaot nga kini magdasig sa daghang mga pamilya nga nagtinguha nga magpaduol sa Ginoo, haluyo sa ilang kalisod. Klaro man ang mensahe sa Ebanghelyo, ang usa ka pamilya mahimong balaan dili tungod
kay kini perpekto o hingpit, kundili tungod kay naglakaw sila uban sa Dios. Ang paglaom magpadayon. Kung ang pamilya mo pili sa gugma, matag adlaw. Si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa Kolosas, naghatag kanato og bililhong giya alang sa kinabuhi sa pamilya. Isulob ninyo ang hiya sa kamaluluyon, kamahigugmaon, kamapaubsanon, kaaghop, ug kamapailubon. Mga igsoon, bantayin ninyo, wala taniya dasiga nga magbuhat og dagko, dramatic nga mga butang. Hinoon gidasig taniya nga mahimong Diyos nun diya sa inadaw adlaw nga kinabuhi. Ang paglaom magpadayon gyud sa pamilya. Kung ang magtiayon mupili sa pagpailog, imbis nga musultig sakit nga mga pulong. Kung ang maginikanan mo disiplina uban sa gugma, dili sa kasuko. Kung ang mga anak makat-on sa pagtahod o pagpasalamat, o kung ang mga miyembro sa pamilya, dili muhunong sa pagpasaylo. Gipahinumduman kita ni San Pablo, labaw sa tanan, isulob ang gugma. Ngano, tungod kay ang gugma, maoy tuburan sa paglaom. Karong adlaw mga igsoon sa pagtak-op sa yubileo, ang simbahan nagbilin og misyon sa matag pamilya. Unta sila mahimong eskwelahan sa paglaom. Unta sila mahimong dangpanan sa kaluoy ug gugma. Og unta mahimo silang saksi sa gugma sa Dios diha sa ilang ordinaryong kinabuhi. Dihay usa ka inahan. Lisod kaayo yang kahimtang tungod kay ang iyang anak, bugtong anak nga lalaki, drug addict. Lisod kaayo kadtong mga ginikanan nga dunay anak nga drug addict, makarelate gyud mo ani. Sakit sa iyang balatian. Kada adlaw siya nag-ampo nga unta ang iyang anak mahibalik sa kaayo. Kaya di naman mo tunong, di na masultian, manghilabot sa mga butang. Kada adlaw sa iyang pagsimba, pagampo, ang sentro sa iyang pagampo, ang kabag-uhan sa iyang anak. O sa kagabi ni anak, lawom nga kagabion, ang anak mi pauli sa balay, ug naabtan niya ang iyang inahan, at tubangan sa altar, naghilak, nagdupa, nga nagampo. Abi ninyo, sawa tuyo natandog ang anak. Yan ang gabi una, nakahukom siya na magbago. Pagkabuntag, pagpamahaw, ang inahan, perting hilak, kay misulti man ang anak, nay, ay nagkahilak, ay nagkaguol, muhunong nako sa akong bisyo. Pagkaugma, nausab gyud ang bata. Usa ka semana ang milabay ang inahan, mura nagibayaw sa kalangitan sa iyang kalipay. Unya usa ka gabi ini ana, dihay mga armadong tao. Miadto sa ilang balay, ug sa way kaluoy, gipusil ang anak at tubangan sa inahan. Ang anak samtang naghilak, aw ang inahan samtang naghilak, migako sa iyang anak, nakadungog pagis mga katapusang pulong. Mingon ang anak, nay, salamat, nawa ka mahutdig paglaom nako. It was a very painful moment. And yet, a holy door was open in heaven.
Magdungan kita sa pagpadayag. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, anak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, anak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Naagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanato mga tao, ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan, mubalik siya nga mahimayaon ang paghukom sa mga buhi ug mga minatay, ug ang iyang gingarian nga way katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa samahan ug anak, dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kabasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, human nato paminawa ang pulong sa kaluwasan, atong ibayaw ang atong pangamuyo ngadto sa amahan. Ang atong itubag, O Dios, among paglaom, dungga kami. Mag-ampo kita alang sa simbahan. Nga ang simbahan nga piniyalan sa plano sa kaluwasan, magasangyaw unta ngadto sa tanan, sa pagtuo, diha sa nabanhawng Ginoo, pinaagi sa pulong ug binuhatan. Mag-ampo kita sa pag-ingon, mag-ampo kita alang sa tibuok kalibutan. Nga ang kalibutan dinasig sa gugma sa pulong sa nahimong tao, magdumili sa kagubot, ug mangita unta sa kahamugaway ug kalinaw. Mag-ampo kita. O Dios, among paglaom, dungga kami. Mag-ampo kita alang kanila nga nanag-antos. Nga silang mga nag-antos, dili mawad-an og kadasig. Hinunua, makasinati unta sulod sa ilang mga kasing-kasing sa gasa sa Kristohanong paglaom. Mag-ampo kita. Mag-ampo kita alang sa mga banay. Uban sa panig-ingnan sa balaang banay sa Nazaret, magmatinumanon unta ang mga banay sa plano sa Dios nga nagtawag kanila matag adlaw sa pagkinabuhi diha sa kabag-o sa gugma. Mag-ampo kita. Mag-ampo kita alang sa atong katilingban ug sa Archdiocese. Linigon sa gahom sa pasaylo ug nabag-o sa grasya sa hubileo. Ang atong Archdiocese unta magpadayon sa paglakaw, dinanagan sa kahayag sa Ebanghelyo. Mag-ampo kita. O Diyos, sa mga mahan, ninintuig sa yubileo, gibuksan mo alang sa imong simbahan ang dalan sa kaluwasan. Gibuhong mo ang imong mga anak sa paglaom nga kanimo nagagikan. Dawatang among maayo mga katuyuan ug kahimuti ang among pangandoy
sa pagkabig sa mong kinabuhi balik kanimo, aron kami unta mamahimo nga matuod nga mga saksi sa Ebanghelyo. Pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo, giyahay ang among mga lakang sa paglaom nga balaan, padulong ngadto sa pagsudong sa imong nawong diha sa Jerusalem nga langit noon. Di na sa imong gingharian mahingpit sa kamalungkubon, ug ang katumanan sa nang mabatunan diha ni Kristo nga imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo kamo mga igsuon or ng atong sakripisyo dawaton sa Dios nga magagagahom sa nga tanan. Ginoo, nagahalad kami kanimo, nining halad sa pakigdait, tungod sa panabang sa Birhen, nga inahan sa Dios ug sa pangalian ni San Jose, tiguna sa kanunay ang among mga banay, diha sa grasya ug kadait. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Kristo. Kay siya mao ang pulong nga way sinugdan ug way katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong kahulagway sa imong himaya. Diya kaniya giilan namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-awit. Santos gid ikaw amahan, ug gid ikaw nga makatarunganon sa imong mga anak, pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo. Sa gahom sa Espiritu Santo, sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaput nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, aniya kining mga gasa himua kining balaan naagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo
among Ginoo nga maoy nagsugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Yan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo biday, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kinimo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab ug midaig, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan, gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaong pagkabanhaw ug pagkayab nga nasa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya, sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo, itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, mahimong usa ka lawas, usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuag kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol, mga martir ni Senyor San Jose, ug sa tanang mga santos nga mong gisaligan nga mutabang kanamo pinagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan at kining among sakripisyo nga makapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan, liguna diha sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Leo among Papa, si Alberto among Obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Panalangini amahan ang mga pagampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa kalibutan. Mapuanguron, padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga nakahatag kanamo sa tanang butang,
pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanahato sa atong manunubos. Amahan mo nga nata sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa nandautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo ringan ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo, atong ipakita karon ang atong panaginig sa unay, panagdait, manaa kaninyo. Peace be with you. Sa
Hindi mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Magampo kita. Maluluyong Amahan, gilig-on mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himuang nga magsunod kami kanunay sa mga panigingnan sa santos nga banay, human sa mga pagsulay ning kinabuhi, makahimon ta kami sa paguban kanila, hangtod sa kahangturan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Mga igsoon, sa katapusan tuig sa jubileo, gihiusan nato ang atong mga tingog uban sa awit sa tibok simbahan, nga karong adlaw nagahalad sa iyang pagpasalamat sa Dios tungod sa gasa sa indulhensya. Pinaagi sa mga sakramento sa buhat sa pagpanaw, pagampo, buhat sa kaluoy. Na sinati nato nga labing mainito ang kaluoyng Dios nun, ang Ginoo umibanla sa atong mga sala, umipuno kanato sa iyang grasya. Sulod ni tuiga diya sa mga tulumanon sa litud kanhong panahon, kita hingpit nga mitidlom ngadto sa misteryo ni Kristo diya sa pagtuo, paglaom ug pagkigugma. Karon human malig-on sa kasanatian sa pagkakabig, manglakaw kita balik sa atong nadlaw-adlaw kinabuhi. Sama sa mga tinud-an nga nagkasud-ong sa Dios nung nawong, gihambi nato diha sa atong kaugalingon ang kalipay sa atong pagkigimamat sa Dios. O hugot natong gihuptan ang gipadayag natong paglaom, sanglit ang Dios matinumanon man sa iyang mga saad. Kauban usab kitang magpadayon sa atong panaw sa pagpaminaw sa usag-usa, sa pagtubo nga malaumon o may gugmaon, isip usa kasing bahang hingpit nga buhi. Sa di pang katapusang panalangin, tuguti lang ko nga magpadayag sa akong mainito nga pagpasalamat kaninyong tanan nga nakiguban sa atong selebrasyon karon. Salamat usab sa atong mga kaparian. Special na ko nga pasalamatan ang mga nangulo sa atong mga commissions sa Archdiocese nga nahilambigit pag-ayo sa tibok tuig sa pagsaulog sa Jubilee Year of Hope. Mahimo ba itong pakpakan ang tanan? Kaganina nakita ninyo ang mga nagtrabaho nato sa Cebu Caritas, naghalad og mga halad para sa mga kabus. Mga igsuon, tipik lamang kini sa daghan nga gihimo sa Archdiocese sa Cebu sa pagtabang sa ato mga kaigsuonan nga naglisod. Daghan tagipang tabang nila, apil ang mga panginabuhian. So sa umaabot ng mga adlaw, madugang pa ang paghatag og mga electric bikes, kanang tricycle nga magamit nila sa panginabuhian. Maghatag po tag mga fishing boats niya, magtukod po og mga balay nga kapuy-an sa ato mga kaigsuonan nga nawad-ag balay tungod sa linog ug sa bagyo. Unya napay panginabuhian nga atong ipaambit nila, kining tanan nahimong posible tungod sa mga tawo nga nagtabang nato. Apil kamo nga naghalad og mga donasyon para sa atong mga kaigsuonan. So daygo nato og pasalamatan ang Dios. Salamat sa ato ang Cebu Caritas Ministry, pinanguluhan ni Father Alex Cola o Father Jimmy Tolentin o sa ilang mga kaubanan. Atong pakpakan ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa daduntang kalinaw ni Kristo.